Maayong adlaw natong tanan mga Bisaya sa Visayas, Mindanao, sa Manila ug sa tanan parte nga naay Bisaya bisan asa sa kalibutan. Ako si Vincent, usa ka OFW dinhi sa Taif, Saudi Arabia, nagtrabaho isip usa ka tighimo og pitsa sa usa ka kumpanya sa nahisgotang dapit. Naghimo ta ani nga unang video nato para pagpasabot sa mga makapaminaw, makakita o makadungog nga ang atong tumong makahatag og personal nga opinyon, mga kasinatian sa atong pagtrabaho diri sa gawas sa nasod ug makapahibaw sa sentimento sa mga OFW sa mga isyu ug panghitabo nga naa karon diha sa Pilipinas ug nahitabo pod diri sa gawas sa nasod. Nagbisaya ta mga kaigsuonan para maklaro, makapadayag ta sa atong mga hunahuna sa atong gibati nga dili lisod o mas masabtan sa makatan-aw o makadungog sa atong mga video nga i-upload sa atong YouTube channel nga Istoryang Binisaya. Mga kaigsuonan, handyo laman nato nga og dili ta parehag hunahuna, magrespeto ay laman ta, di ta mag-comment og mga dili maadyo nga makasakit o makahatag og stress o kabalaka sa matag usa ka nato og atong ihatag ang kanunay nga pagrespeto o paghatag og kagawasan ug unsay atong mga hunahuna. Mga kaigsuonan, una pa man nato nga video, pagpasabot ra tag unsay atong tumong anong naghimo ta ani nga channel unya sa tinud-anay wa tay giapas mga kaigsuonan nga unsay mga posible nga maabot. Ginoo ray mag-igo, wa tay kasinatian sa paghimo og mga nindot, daghan nga mga style, nakabutang ang mga thumbnail or title o naay mga like, share, and hit the notification button kay sa tinud-anay mga kaigsuonan dili ko maadyo anang mga butanga. Simple ra ko nga pagkatao bisan pa man sa pangidaron, wa ko kaadyo kamaster anang mga butang nga advance tungod kay dili na ho hilig na. Pero ang aho rang gusto mga kaigsuonan nga makahatag ko og mga tips, mga hunahuna ug napoy mahibaw-an og maantiguhan nga bag-o ang makadungog ug makakita sa atong pinobre og simple ra kaadyo nga YouTube channel. Mga kaigsuonan, ikaduha ni nahong YouTube channel kay sa una sa didto pa ko og Riyadh, naghimo intay po og YouTube channel. Pero mahitungod to sa mga inabuhi sa OFW, unsay among ikatampo para sa mga gustong mag-abroad nga makahibaw sila og unsay ilang buhaton ug unsay tinuod nga sitwasyon sa pag-abot og pagpanarbaho diri sa laing nasod, labi na jud diri sa Saudi Arabia. Karon mga kaigsuonan, di laman ta mo focus ani nga among pagpanginabuhi diri, mohisgot pud ta sa mga panghitabo, mga isyu diha sa Pilipinas ug mohatag pud ta og unsay mga maadyo nga mga resulta sa among pagpanarbaho diri nga kapanaminan pud sa uban, labi na sa may plano nga narbaho in taon lagi diri bisag ladyo tungod kay medyo taas-taas jud og sweldo diri dapita nga ikasuporta sa atong pamilya diha sa Pilipinas. Mga kaigsuonan,
halos tanan na gusto mag-vlogger, halos tanan na gusto mag-upload og video, halos tanan na gusto maghatag og mga tips pinaagi sa social media tungod sa kwarta o tungod gud na sa makuha nga bayad sa YouTube or sa bisan unsa pa nga mga social media sa panahon nga daghanang manan-away o daghanang nakaila nimo. Pero wa ta mag dahom ana mga kaigsuonan kay simple ra man ta, wa dili tay mga daghang buwak-buwak sa atong YouTube channel, wa tay daghang mga ipambutang nga mga arte. Ang ato ra nga tinud-anay ang atong istorya, makahatag og bag-ong mga kaalam sa mga makaabli o makapaminaw sa atong video o makapagpagawas po ta diri ug unsay atong mga huna-huna sa mga isyu nga may kalabutan ang mga katawhan nga Pilipinhon labi na ang mga Bisaya. Mga kaigsuonan, sa mga mosunod nga video, maningkamot ta nga sa usa ka semana maka-upload ta og 3 ngadto sa 5 ka video depende sa atong panahon diri kay nagtrabaho man lagi ta, busy man, taas nga oras ang trabaho kay 12 oras. Pero maningkamot ta nga bisag pinobre ra ning atong channel, yano ra ang atong panghuna-huna ug wa tay gi hangad nga unsay balik ni aning atong gihimo. Maningkamot ko mga kaigsuonan nga naay ginagmay nga mahatag nahong bag-o nga mga kasayuran para sa mga katawhan labi na sa mga Bisaya. Mga kaigsuonan, dili lamang sa ta magdugay ning atong unang video karon nga pagpaila ug kinsa ko ug unsay atong tumong nganong naghimo ta niini nga channel kay medyo lawom na pud ang kagabion diri in dapita ug sadyo pa ta mo trabaho ug mas buntag kay mapahuway ang atong usa ka kauban. Unta mga kaigsuonan, nakasabot mo nalipay mo sa akong gipaabot karong panahona ug sa sunod yung mga video naagihapon mo nga muuban, maminaw ug makakuha og bag-o nga kasayuran sa atong mga hisgutan nga mga isyu ug mga panghitabo. Mga kaigsuonan, og nalipay mo, nakasabot mo og pareha ta og mga sentimento, palihog lamang ko og like, subscribe og i-hit ang notification bell button para sa matag video nga atong himuon naa ka kanunay ug mag-uban-uban ta sa matag video nga atong i-upload. Mayong adlaw mga kaigsuonan og ubanan kita sa Dios kanunay og daghang salamat.